Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano. Kumusta? Adlaw dahil karong Martes no, pitsa 14 sa buwan sa Abril, tuig 2026. O salamat kayo no sa pagsubaybay sa akong gipang upload no nga mga sugilano nga gikan sa RNN Drama. Salamat kayo sa pagsunod no. Shout out niyong tanan, amping mo pirmino. O karon sa sumpay ning sugilano nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Part 30 na tanong mga ka-listeners no. Kinsay mo sakripisyo. Ah, may nanawag sa imong cellphone, Gang. Si Ben ang nanawag. Oh. Nga na magpalayo man ka nga mutubag ni Ben, Gang. Ha? Naanad banggod ko. Hello, Ben. Kumusta na itong panel? Okay naman, Jis. Nanghipos meron si Gang nako, Ben. Kay manguli na media ugma. Kaubanin mo si Paula. Oh. Kumusta man na itong panel? Ako yung live, aron di mo sa pagdagan sa makina, Jis. Mayo hinoon. Kaya ulit panawag na ko, ha? Basta, mission accomplished. Nakasulti namin ni Franklin. Okay, Ben. Tawag ka sa dili pa mi mamiya din eh. Palimpyo ang panel, ha? Aron limpyo inigpuli na ako. Oh, ibalik man ka. Di ko makahimo sa pagpamakak ni mo na eh. Di good. Oh, nunsa ka? Sa akong pagbiya din eh. Nanawag na ko si Noybin. Kinsa? Si Noybin good. Helper ba kuno siya ni Tito Jason? Ha? Nagkasulti mo si Ben? Nay. Iingon na ba si Noybin na dili ko ipasaba nimo ang nga nakita mi ug nagasulti mi sa usa ka fast food chain? Unsa? Iya kang gipasidanan nga dili ko pasultihan? Lagi nay. Oh, nakita na gyud ay mo. Lagi nay. Sa usa lagi ka fast food chain. Unya, mao lagi to. Dili niya ipasaba nimo nga nakita mi duha. Nga naman ko, no? Ambot lang. Nga, nga, sa minyang gipanagsultihan. Daghan man to. Naghiskot mi mahitungod sa akong pamilya. Nakadaig siya sa pagpadako sa mga ginikanan na mo. Wa siya maghisgot, mahitungod ni Tito ni mo, Jason? Naghisgot na eh. O ako sab siyang gitug-anan sa gibuhat ni Tito Jason. Unsa? Akong gisulti niya, unsay akong gisulti nimo? Ay, pagkawa gyud ni mo buot, Franklin, oy. Ha? Mo ko'y buhat? Wagid kay buot. Wagid ni mo mahuna-una. Nga tingali gilaig sabot ni atong Ben ang imong pagpakisuod ni Tito ni mo, Jason. Unsa may dautan na nanay? Nga nangandoy man si Tito Jason og anak nga lalaki. Og misulti sa kunin Noy Ben. Yawat na lang. Makatabang siya nako paghangyo ni Tito Jason. Nga tugtan ko manguyab ni Carmina. Wag yun di ay kay buot, Franklin. Nanay sad, uy. Anay sad, uy. Ayan na lang kupog sa pagpatugan o sa niasa kong huna-huna, Franklin. O labi pang dili kag yung tugta ni Tito ni mo Jason nga manguyab ka sa iyang anak. Nga naman eh. Ayaw kupog sa pagpatugan ni mo sa Nay. niasa kong huna-huna. Ayaw. Kung pugson na ka, nay. Nay, Dili. kinakot. Ay, kung mo kupugson. Ako na dili mo pasuod ni mo din he. Nay, Milay. Hapit ako masuko, Frank, tungod sa imong kamapinugsanon. Di ko gusto og tao nga gahing pasabton. Wa may gumakasabot ni mo na yun. Alabing maayo ko ka makasabot. Ako pa nimo no? Sunda ang tambag ni mama nimo. Ibo-bo ang tanan nimong panahon sa imong pagtuon o kalimtion na ang mahitungod sa imong kasing-kasing. Ha? Himo ang hagit. Hagit ha? Himo ang hagit ang pagbalibad ni Tito ni mo Jason aron manguyab kang Carmina. Unaha ang imong pagtuon o kotob sa imong mahimo. Ayaw nagpaduol ni Tito Jason nimo. Ano man, nay? Aron di ka insultohon. Aron dili ka mahiubos. Kon makahuman ka na sa imong pagtuon, anha pabalik sa pagpanguyab ni Carmina. Unsa man? Nakasabot ka ba nako? Ha, Franklin?
Nganong nagmahay man kas imong nanay Milay. Mitabang man hinuon siyang tambag, ma. Nga dili na ko ipadayon ang akong pagpanguyab ni Carmina. Dili ka man tingali anging magmahay siyang tambag na. Makaayo ni nimo og ni Carmina. Og aron dili makaminos si tito mo Jason. Dili siya makaingon kay hinungdan nganong pakya sila sa ilang gialauman sa ilang anak. Abi maguna kog sinay Milay ray nakasabot sa akong tinguha ni Carmina. Nasabot nako nga iya kang kisabot. Natural man gyud nga ang parehas nimo nga makamaunang mangibog, nagtuo nga gugma na gyud ni. Gugma bitaw nga akong gibati nga doon ni Carmina, ma. Hatagi lagi unag higayon ng imong kaugalingon nga malingaw sa uban gawas di anang gugma-gugma nak. Nakasiguro ko nga sa pagsud mo sa laing hugna sa imong pag-eskwela, daghan kapag masinati nga laing adventures. Tungod kay lain naman sa mga matang sa estudyante ang imong ikauban. Sudyai unya ako anak, kung nasayop ba ko sa akong tambag. Way tambag sa inahan Franklin nga maghatag og kadaot sa iyang anak. Ay, salamat. Nawasan gigos ka kulba. Nga naman, anak. Abi man ako maparehas ta sa itong nasundan. Nga, daghang mga chocolates nga. Napasad lang sa sahog. Tungod kaya nagsobrang iyong free baggage. Kunay akong gipahimangno ninyo. Hanugon lang unya kayong inyong gipamalit. Unya di mada. Niluoy ba ako sa itong gisundan pa? Pero iya man lang gibayran ang na-excess nga baggage, nak. Pero maolagi ma. Napasad man iyang mga chocolates. Ug uban pang pinalit. Hinoon. Dili ka sa airport sa Manila man, no? Wa ba excess baggage? Musugot naman sila nga mag-hand carry ta, anak. Wani angay kahadlukan. Ay, ganahan na gyud ko makauli, ma. Daghan di kog isagwilo ni nanay. Ay, pagkalalim bation nga ni anar kita sa ato. Gang, tawag sinang Milay. Nga naman, gang. Magpaluto kog utang Bisaya. Gimingaw na kog utang Bisaya da. Ako li tawag ni nanay pa. Gimingaw ka na gyud sa imong nanay, ha? Ganahan kay ko makigsulti niya, maoy. Malingaw kay ko sa iyang mga binuang. Kung ikay manawag ni nanay nimo, karon na, aron igabot ato sa ato, mga ondahin ta. Iguto ba hinom ko naghunahon na sa utang da? Nya, kuan, kining pabutangin niya ginamos nga kanang hang kay anak. Okay pa. Ha? Sige. Ipahimutang na sa baggage compartment ang inyong mga malita. May bagting man ako cellphone. Ay, tingali ang kanana sa ding Frank ang nanawag. Uy, hala, si Day Carmina, di mo nanawag. Ah, Day! Nay, abot na mi. Unsa? Lagi nay, abot na mi. O, gingon si Papa nay ba? Pautanan ka ko ng Bisaya. Kay, huwag na sa Hong Kong nay, uy. Tinudanay kang niya na mos Pilipinas, Day. Lagi nay. Nanakay na maganimig auto. Ah, hala, kung mauna, magluto sa ako. Parang mamalit na ba kung priskong kamunggay? Pagkapinan ko na ginamos, ingon si Papa nay. Gimingaw naman ko nun siya sa Utan Bisaya. Kay, huwag na sa Hong Kong nay. Sige, hala. Bye na lang, Day. Mamalit pa kagutanan. Sus, maigani kay nakapamilit kong daan og sari-sari. Ako na lang nipunan og kamunggay. Ay, mamalit pa gyud ko ginamos. Unya butangan ko og limonsito og siling labuyo. Askang ahaka. Uy, may bagting pagbalik akong cellphone. Abi na ko si Carmina ang nanawag. Si Franklin din ay. Na, sasakit tuyo ini ay. Ay, di na ko tubagon. Tingalig maabtan ulit ko nila nga wa pay luto. Ganun wa man tubag si nanimilay na ko. Nasuko gid ka siya nako. Tungod sa akong pagpamugos. Daaya eh. Nasuko gid si Nanay Milay nako. Bahala na. Ako siyang atuon sa ila. Aron masayra nako kung nasuko bagid siya nako. Di ko gustong masuko nako si Nanay Milay.
Pauli na gid ko. Lahira gid nga itong bation man no, kung naerata sa kaugalingon na itong lugar. Natural. Kumusta ka si Franklin, no? Naghuna-huna ka din niya, Carmina? Ha? Gang. Natural nga maghanto mga tong anak sa iyang best friend. Bitaw pa. Bisag ka na hantong tawana, pero doon na sabsi kinaiyabaya nga, diligin ako malimtan. Tingalig unsa na ha? Wa pa, uy. Nahinumdum lang ko sa mong buhaton ka, Recess. Nga, magsawag yun mi sa amo ang pagkaon nga, sa iyang dadon nga pan. Katunag tungha pa mi. Nakapa-enroll ka na sa imong senior high, eh? Humanagang. Parehas paghapon mo eskwelahan ni Franklin? Di matingali pa kay... Di pa enroll mo kung daan ni mama sa wa pa tamanggikan. Good. Nga naman di ay pa. Di lang ko gusto nga pirmi mo magkita. Ay, salamat in taon. Igo nga mga but sila, nakaluto na sad kustanan. Ay, kini na lang yung sinugbang isda ang akong lutoon. Nay! Ay, hala, ninasad lagi ka. Ngong! Huwag ka matubag sa kong tawag, Nay. Uy, kung di ko makatubag mo, hindi dayon ka. Tingaling na develop ka na nako na, Frank. Nanay sabay. Nag-uol magod ko, Nay. Tingalig na suko ka na ako Ay, ba? kung masuko ni mo eh. Sige na. Pauli na. Imo kong gihingin lang, Nay. Di ko makaakog hingiling tao, oy Frank. Ay, ang ako manggod. Madisturbo ko sa akong trabaho. Madisturbo kay noon nga tabangan tabang ka. Frank, please, pauli na tao Nay. dong. Uy, magsugba na kag isda. Ako lang sugba na, be. Dong, sige na, dong. Ayaw na ko sa mukha karon ha, Frank. Daghan pa man kog trabaho, Nay, Frank. dili ka gusto nga ako kan tabangan? Sige na, Frank. Tumana akong gihangyo ni mo, Frank. Sige na lang, God. Pauli na lang ko. Basta na ya. Wa ka masuko na. Lagi, lagi. Sige, Nay. Ato na lang ko. Sige na, Frank. Uli na dong, ha? Ay. Taon sad ni Franco. Maluoy ba ako itong bata? Pero kinahanglan dili siya maabdan din hinindong Jason. Dili pa ko gustong manudya og tao. Ay, ikalit ka man nagkawamtang Franklin. Ito kong naimilay, ma. Unsa? Nanawag mood ko niya, ma. Pero wag mo siya matubag. Mo nang dali ko kadto niya. Kaya tingalig, nasuko siya na ko ba? Ay, naunsabi taon ka na, uy. Tikalig dunay trabaho ang imong nanay Bilay. Imo lang yung gidisturbo. Mahala na, ma. Basta nahibaw ko nga wala siya masuko na ko. Kaon na dito, uy. Oo, ma. Gigutom na bitaw taod ko. Pura biyag na aras sa atbang ang imong giadto. Di ko gusto nga masuko na ko sa naimilay, ma. Pinanggagod ko niya. Sige na. Kaon na dito. Ay, salamat. Naandam ko na ang ilang paniod to. Ni Ana ang sinugbang isda nga maupay pagluto. Taon sad ba yung Franklin, oy? Kakanunon gito siya sa sinugbang isda ba? Pero dili ko gusto nga maabtan siya din hinidong Jason. Ala! Niya na sila! Bisa magkagwapa ako pinangga. Nanay Samoy. Pero sagdi lang, Nay. Daghan kag pasalubong na ako. Unsa man ang naluto ng utan? Ay, oo. Ay, dali na mo. Andam lang lamisa para sa inyong paniod to. Maayo kay init pang utan. Ingon man ang sinugbang isda. Wow! Ang gipangita man na namong sudan dito sa Hong Kong nang uy. Naalala paniod to na mo. Sigurado gyud nga gigutom na mo. Sige na. Dali na gang. Mikutoy na kong tiyanda. Carmina, sunod na mo ha? Okay pa. Nay, pero may mo ani si Franklin? Uy,
Dili pa gani to dugay nga may anhi day. Pero akong gipapauli. Ha? Nga naman, Nay? Di lang ko gusto nga masayra niyang karon mo mga bot. Maayo unta to. Makita ko dayon si Franklin sa akong pagpauli. O unsa? Nga no daay, Nay? Doon ay problema? Ha? Nay Milay? Ay, mura manggug nasuko si Papa nimo sa diyang nag-video call ta nga iyang nakita si Franklin. Iya ba akong gitugon nga dili pasudlan og laing tawo ang bahay? Uwa man masuko si Papa, Nay. Oh, bikay lang ko day, uy. Tempa. Nga anong ganahan man kang imong maabtan dinis Franklin? Nadutlan na ka? O sagoy na dutlan, Nay. Ganahan na gud unta ako makakita dayon niya. Sagdi na lang, Nay, uy. Mukaon ako, Bi, kay gutom na. May pa. Init pa tong sinugbang isda. Sige, Nay. Okay, sige. Ay, ayaw lang yung taon pahinayak, day Carmina. Kay wag yung paglaom ang inyong gugma ni Franklin. Oh. Ano may katawa ka, gang? Bibi, ako nang rapuhan ang singot sa imong agtanggang. Wala na yung magikatawan. Sa man god, gimingaw man kog higop sa init nga sabaw sa utan Bisaya, gang. Unya giparisan pag ninang milay og presko nga isda nga iyang gisugba. Samot. Wag ko kakita nga doon naglutog ingon ini dito sa Hong Kong pa. Delikado sila ni anang aso anak. Sa mall gani diin may kwarto sab sila nga giparintahan. Gilikayan gid nang magmantika. Ingon man sugba. Nga naman pa? Manimaho mang aso. O kay wa sila maanad niya ng aso og sinugba, hinungdan, nga bawal na dito. Mag-antos ko ka sa ilang ramen, anak. Bitaw man, no? Ya, muna ko ninyo ha. Oh, busog ka na? Ay, busog na kay ko. Courtesy ni ng Milay. Oy, murag na dunggan ako ang akong anda. Doon ay nanawag na ako. Wa nang. Nahisgutan na namo ang lami nimong pagkaluto sa utan. Giparisan pag sinugbang isda. Yes. Walay labot ang ginamos nga hang pa? Nga samot. Og tungod niini, dunay premyo sinang Milay nako. Oy, doon na may daghang pasalubong sinang Milay, gang. May lahi pa kiday kang pasalubong ni nang Milay? Doon na gyud. Bonus na nako alang kang nang Milay. Yes, bonus. Bonus. Yay, murag dako da. Bonus god. Sige na nang, lingkod lang diha. Aron amo kang ikadungan og pagkaon. Bitaw, Nay. Dali, Nay. Tupad ta. Isag na lang, oy. Sige na nang. Doon ka na mo kaon. O paghaman ninyo kaon, akong ihatag nimo ang ingon akong bonus. Oh, dali na nang, dali na. Dungan na naman sa pagkaon na. Okay, nahalagod. Ay, madagi ta sa inyong pamugos da. Huwag yun akong ganahan ni mo, Nay. Uy. Iniguman na tog kaon, ihatag dayon ni Papa ang imong bonus. Di ba, Pa? Mao gyud. Yes. Bisag uwa pa mo magkaon sinang Milay. Ako na lang gini ihatag niya ang iyang bonus. Kadiyot ha. Nganong dugay ka makaon? Hatag noon. Niya ang imong bonus nang Milay. Tuman salary ang imong bonus. Ay, kanakuan na dong Jason, uy. Mo ni premyo sa musunod sa akong pahimangno. Sige na lang. Dawatan na yung bonus. Okay, dawaton ka. Dagan kay salamat dong. O kang pasalubong na po nang ha. Karon na iniguman na tog kaon. Asa pa ting ako, Nay. Ay, may pagmatug kay isa magsigigo na unang kami na. Buwang nga ka, no? Kung matinood ang sige komedya ni Nay Milay. Nga adto na hinuon niya mapunta ang akong kasing-kasing. Pira in town. Ibagting ako cellphone. Iyay, matinood magha ang akong gikadlok ka din eh. Kung si Nay Milay ang nanawag. Si Carmina man eh. Hello, men. Anong kun, oy? May biya man ka din sa bay. Magkita ang tatadayon. Ha? Nauli naman, good me?
Mapanggani pag humana mo paniod to. O, niya na mo? Wala mo sa Hong Kong? Niya na lagi mi. Mawi pag humana mo paniod to. Ang giluto ni nanay, utan bisaya og sinugbang isda. Sus, ano guna gud? Diya ba ako, men? Ug ako pag yung nakita si nanay nga nagdag isda kay isugban niya. Men, mubalik ko diya Gusto na kong makakita nimo. Gimingon na ikot nimo. Muanhan ako Uy, ayaw na pag-ani, uy. Nga naman. Mananghid na akong papa nga, panhiun ka na ako. Kay akong ihatag ang gipalit na akong pasalubong para nimo. Ha? Doon ako ipasalubong giga nimo? Siyempre. What our friends are for, diba? Friends lagi day ang imong pag-isip na ko, min. Lo, maayo na lang gani na kaninumdum ko nimo. Sadang namalit mi si mama pasalubong. Okay na lang ako, min. Kung friends lagi ang imong pagtanaw na ko, malipay na lang ko kung may dumdumin ako. Ayaw kalimot ha. Ako ba may nag-effort? Ano makasulti ta? Lipay na kayo ko, min, ay. Lipay na kayo ko. Abot hangtod langit ang akong kalipay, min. Sa diyang akong nakita ang imong pangan nga mao'y nanawag na ko. Uy, sab kayo ka, Franklin. Sige. Manawag ko ni mo balik, ha? Kung masugot si Papa nga makabisita ka na ko. Ngano ka ang gitagan mo kog bonus ng Dong Jason? Balik duha pag yun kabuwan. Ayay, murag makapalit na ko inig bagong cellphone da. Kabaga ba ya ini kwartaha, uy? Oh, hala. Wa kahay nagpaluyo nga motibo ning paghatag niya na kog bonus. Ay, bahala na. Tipigan ko ning kwartaha. Dili na ako gastuhon. Aron kon matinuod ang akong duda, dali kong mauli kini kwartaha. Pa? Nak. Ano man, doon na kituyo na ko? Doon na gid pa. Ano man na? Ako unang panhiyon si Franklin sa ato pa ba? Karong hapon. Aron mahatag na ko ang gipalit na ko pasalubong para niya. Okay anak. Pare si Franklin. Dili ka masuko pa? Nga masuko man ko. Ha? Anisab na to siya pagkauna sa panihapon. Kabuotan gid sa akong dear father, oy. Sige pa ha. Ako tawagan si Franklin. Nga nananghid pa ka si Carmina. Malipayon lagi ang atong anak nga ako nasugatan. Nalipay nga misugot ko nga mamisita si Franklin dinhi. Aron mahatag niya ang iyang gipalit nga pasalubong. Maayo hinuon nga misugot ka gang. Ambot ba nga nung di man ko makabalibad sa tong anak gang? Natural man na gang. Bugtong gud na tong anak si Carmina. Unya buotan pa cute. Bata pa siya gang. Aron mo sud niya ng love life. Pero sa akong pagsabot gang, nakasabot naman ni anak si Carmina. Unya si Franklin. Kung musabot lang sad si Franklin sa atong tinguha alang sa atong anak, musabot sab siya. Labing siguro, gitambagan sad si Franklin sa iyang mga ginikanan nga unahon ang ilang pagtuon. Mulakaw ka gang? Ay, matong akong gipapalit alang ni Ben. Madto ko sa ila. Muadto ka sa ilang Ben? Kaya nga naman dahil kung madto ko silang Ben. Sud sa dugay ng panahon, ako sing gikauban. O nagpapalit ko nimo para pasalubong ni Ben. Ako may muhatag ni ini ngadto niya. Dili day mahimo nga imo lang siya paanhiun gang? Sobra na sabgang kung ako pa siyang paanhiyon. Aron mahatag kong akong gipapalit para niya. Sige, good. Dili ka man ka magdugay. Dili eh. Gusto lang ako mahimamat si Ben. Wala ka na ko, ha? Unya gang, si Franklin. Dawata kay gitugtan man ako si Carmina. Aron mamisita si Franklin niya.
Tinuod ka, Min. Misugot si Papa nimo nga muanha ko sa inyo. O gani. Aon sa man. Ayaw na lang pag-anhin sa bay. Ah, Di makamutuon ako. Uy, muanha ko, uy. Kadiyot, Min, ha. Maligo og dali-dali. Magpahumot ko, aron ganahan kang mupaduol na ko. Tingali ko ni mahok kang bayot, ha? Bayot. Nga, bayot niya. Bitaw, Franklin, oy. Magpaabot ko ni mo, ha? Sige, Min. Maligo og dali-dali. Bye. Yes! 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 Magkita mi si Carmina. Yes! Makabisita na ko niya. Mulakaw di ay karon dong Jason. Unang, bato ko sa ilang bin. Ako ihatag niya ang gipalit akong jacket. Murag wa ka magpahumot da. Ha? Kung mulakaw manggod ka, naanad man ko nga humot kang mulabay nako. Oh. Pero karon natural na magbaho. Ikaw ginang? Himantayon ka da. Ay. Muanay ko na si Franklin kay giparin ni Carmina. Ha? Oh. Ngano na kugang man ka na? Kuan dong. Di ba nasuko man kang Franklin? Di ba imo siyang gididaan nga mamisita din he? Si Carmina mo imihangyo na ko nang. Di gid ko makabalibad sa akong anak. Nya kining nang anhi man hapon si Franklin. Busa ubay-ubaya ang pagluto. O kinahanglan nga lami ang sudan ang imong lutoon ng milay. Ha? Oh. Ngano na kugang man ka nang? Nagduda ka? Mihangyo ko ni Papa nga pabisitahon ti ka din ni. Tingali bayab, ako na niya mo bawal ni mo. Sa dili na pag-anhi din eh. Gusto ka? Hindi, oy. Di man, oy. Ayaw ito na buhat amin. Pero tayo gina kong lipaya, dihang nanawag ka. Na imo kong panhiun. Pues, ayaw pagbuot-buot ha. Sorry namin. Dili na tumusab. Oh. Tawa mo ka. Iwang naong ay. Mura ginag bata nga, gidawaan sa duwaan. Imong nagong gikumidyahan, min. Tuuro ba yan ko mo? Okay, dini ka lang ha. Kay kuhaon ako kung gipalit nga pasalubong para nimo. Kadiyot ra ko. Sigihan, gupit ka oo, in Carmina, eh. Madugay. Hubag-hubagan yun ko ini. Ay, love lang yun ka na ako, Carmina. Mupaulay ako, Ben. Mubiya ka nga dunay kahubos na ko. Ikaw ba? Gano'n gud taon nga mahubos man ko nimo? Ben, Oh. suod ka nga higala, dili ba? So, dili mahitabo. Nga kung may kahiubos man ko nimo, di ko nidugayon, eh. Migo ka ita. Salamat, Jason. Sige na, mupaulin ako. Huwag mo lagi tagay. Buwan turo si Franklin sa bahay. Unsa? Mihangyo si Carmina nga paadtoon niya si Franklin aron iya mahatag ang iyang pasalubong. Og ako siyang gitugtan. Lipay gan ka ito? Jason, lagi kalimot ha? Nga sila si Franklin o Carmina ang unang nakita. Look. Min, kanindot ko din eh. Mahal tingali ni no. What our friends are for. Best friend ko gud nako. Bahala nagpila na. Basta akong gipalit aron ka malipay. Wow! Bagam sang atay na ko ini, Min. Ang ayanak ka na kong sulob anino. Samot na gid nga, gwapo ko ini. Huwag rin kung ganahan nimo. Imo gyud daygon ang butang ihatag nimo. Tinuod mo sa gid nga, nindot ang imong gipalit, Min. Stateside nga t-shirt. Basta mo lagi kong kagwapo ini. Gwapo day kuno ko. Gwapo eh! Nahan ko kang magsulti na ko. Franklin, dili ang kagwapo sa usa ka tawo ang makapadani sa akong pagtagad no. Giganahan ko makiksulti nimo, dili tungod sa imong kagwapo. Kung dili tungod kay matinud-anon ka. Humble ka. Thoughtful og true to yourself.
Pero kung mo imong pagtuo nga, tungod kay gwapo ka, mong ganahan ko nimo. O sana kada kong sayop. Ah, Ug mahimo ka ba yung ikaw hinginlan? Ayaw, Tonmin. Sorry na good. Sorry. Dili lagi ko maghuna-huna nga gwapo ko. Ipadayon na lang ang hiyas nga akong gipadayag nimo. Nga akong gidayeg nimo. Then, ma-maintain na tong atong friendship. Ako nang tumanon, Min. Daan palagi gid ko nga niya mo din he. Snacks ako. Snacks? Mga giniganahan ako ni Milay eh. Dili ko siya makatugot nga gutman ta. Ay, lamay. Di ba ko madag bulatik ha? Di mo ko nabulatik ang gisulti, Nay. Tanawa. Hangtod si nanay nakamatikod si mong kahambog. Mga bulatik. Min, please. Tinudan na akong pagdaig ni nanay. Nahala. Ay, dito maglalis. Una ang pagtilaw sa akong giandam nga snacks. Oh, anas papa ni mo day Carmina. Sa'yo di man si Franklin? Excited lang ko sa pasalubong ni Carmina dito. Ang pasalubong ra day mo ihinungdan si Upaganhe. Dili des Carmina. Labaw na si Carmina dito. Anita man hapon ha. Ha? Sus, makugang pagid ka. Bagugod ming abot. Kinahanglan imbitahon ka ni Papa. Salamat kayo dito. Pa, gusto ka juice? Bugnaw pa kayo. Oh, please iha. Kay giuhaw ko da. Init kay samtang nagpaingon ko din sa ato. Init pa day dito? Murag hapon naman. Kadiyot pa ha. Kaya magkuha ko laing baso. Ako na lang, Min. Lakaw na iha. Nagpaabot ko sa bugnaw nga Diyos. Kumusta, Franklin? Doon ako'y pasalubong para nimo. Ug nagasiguro ko, dili mo hikalimtan ang maong pasalubong. Oh, gano'y mo manggibiyan si Franklin? Nikuha ko baso, nay. Mainom man og juice si Papa. Ayaw, balik dito bi kaya ako magdagbaso. Ni ana hinuon ko, nay. Ako na lang lagi hatod sa baso. Sige na, nakaw na. Niya ka naman di ay gang. Gang? Nadungog man gud ako ang pag-abot sa imong sakyanan. Abi na ko mo diretso ka sa atong kwarto. Ako magkong nakita din sila si Carmina, Gang. Ya, naibog ko sa Diyos. Mao nga, gipakuha kong baso si Carmina. Tita, gusto ka juice? Magkuha ko baso para nimo. Ma, gusto sa ka-juice? Ayaw na lang iha. Oh, hay naman ang baso, nak. Speaking of the baso is here, dog. Here, the baso. Nang Milay. Kano ikaw may mihatod? Si Carmina may akong gisugo. Niya na hinunang baso. Ay, ang ako ba, nahago ka na lang hinuon. Ako ba may kuha pa? Pero, gipabalik mo gid ko din ni nanay. Okay. Unya na lang kung mainom og Diyos, anak. Niya man si mama nimo. Ubanan ko siya sa among kwarto. Oh, giuhaw ka man ka ha. Makasamot sa kauhaw ang Diyos. Yan na magig ka. Tagbawon kong akong kauhaw uban nimo. Ikaw gid gang. Dali kang. Ato ta sa itong kwarto. Okay gang. La. Min, nasuko ka to sa papa nimo. Unsa bay nasuko, uy? Ngay mo mang nakita nga may pahiyom gani siyang niagbay ni mama. Nahala. Ibilin ko na lang ni baso. Nay, dali, Nay. Ubanin na lang hinuon mo Carmina sa bag snacks. Sure, dong. Tingalig mo hila kahakon mahurot ng cheese sandwich. Si nanay eh. Nahala. Ipadayan na niyo pa ng istorya din ha. Kaya mag-andam ko para panihapon. Anira ba di ay mo kaon ang atong bisita? Nay, okay lang gyapon kung munggos nga tinunuan ang imong lutuon. Unsa? Ngano kang gipabalik man dayon ni nang Milay si Carmina? May pagduda na kasi nako. Gang. Di anang imong ilisan. Kinahanglan nga ikasulti na ako si nang Milay. Gang. Unsa ba yung gihuna-una gang? Ha? Wa ka gid ay makadungog sa akong gisulti?
Oh, doon na kayo gisulti na ako, gang? Ingon ko, andam na ang imong ilisan. Oh. Naghandom pa manggod ko sa atong iskapya dito sa Hong Kong. Enjoy kay ko sa atong banding ni Carmina. Bitaw gang, bisan ako, maghandong paghapon sa atong panag-uban dito. Labi na atong misod ta sa ilang Disneyland. Abi na kong mga bata rin malingaw dito. Hantod man ditang mga tiguwang na no. Unsa? Isabay tiguang, ha? Kita god. Wapaganit ay apo. Unya, buang kon galan nga tiguang na ta. Ay, pastilan. Gang, dili pa ko andam nga mamahimong lolo, no? Unsa? Dali na, gang. Manggawas na ta. Mo join ta nila ni Carmina. Naunsa man ko eh. Murag maluoy ko nilang Carmina og Franklin. Malipayon ka ay silang nagsulting duha. Murabag. Way nagpahipi nga kagubot. Ay, ganun magpadaman ko sa daw tanak muna eh. Tingalig gusto sad si Dong Jason. Nga ganahan siyang Franklin tungod sa iyang pangandoy nga makabaton og anak nga lalaki. Day. Iris ang tanang pagdoda. Delete. Pero, kinahanglan labanan ko sila si Day Paula o Day Carmina. Kinahanglan ako silang bantayan nga dili maalaot. Oh, nahurot man lagi ang sandwich. Hala, mukaon ka pa? Gikomedyahan ka lang sa imong papa, anak. Sorry kayo dito. Giganahan mag-sandwich. O nahurot gid ko ang last. Okay ra, Franklin. Labing maayo nga nahurot ninyo ang giandam ni nang Milay. Tingalig, mahayan mo niya nga mag-andam og snacks unya. Doon ay nabilin. Abi pa lang ka, way lami. Basta si nanay gani may mag-andam pa. Lami, gid na. Maog yun. Nya, kumusta naman ka, Franklin? Na-enroll na ka? Human na dito. Ikaw, men. Nagpa-enroll na ka? Mana, oy. Iguna-una gid si mama sa pagpa-enroll nako. Oh, sa ato gyud mga eskwelahan ka nagpa-enroll, men? Dili, Franklin. Gipa-enroll ko si Carmina sa usa ka eskwelahan nga related sa kurso nga iyaon niyang kuhaon sa college. Oh, dili di mi parehas og eskwelahan dito. Labing maayo masab tingali nga dili mo parehas og eskwelahan, Franklin. Aron maka-focus gid mo sa inyong pagtuon. Ana, nagid ka makakita og imong girl of your dreams, Franklin. Tingali biyag dili na kamutagad nako ha. Dili mo usab ang akong pagbati, men. Ikaw paghihapon ang akong love. Katawanan sa gada, Franklin. Uwa ka masuko sa gisulti ni Franklin pa? Oh, ganun masuko man ko. Nga iya man ang katungod. Pero labaw ko siyang katawan anak, inig-abot sa higayon, nga magkabato na siya bagong kauban sa klase, o bagong higala sa laing eskwelahan. Dili gyud na mahitabo dito. Unsa bay nahitabo ninyo? Ngano na naman inyong gipanagsultihan? Husto tuod. May lain pa na ikong t-shirt nga napalit. Para tong Franklin na? Aw, kung masakto niya, iya na. Kadiyat ha, kay akong kuhaon. Oh. Asa may nahitabo ni mo, Franklin? Ngano mura magkagpiso nga nabasa? Imong gibutang ang imong duha ka mga kamot sa imong BTS. Tingalig iyang gidibdib ang imong gisulti pa. Come on, Franklin. Ayaw sa palabis imong pagkaseryoso, batanoan ka pa. Og sakto tong gisulti ni Carmina. Makakita ka naglaing gwapa. Daghang gwapa sa eskwelahan nga imong gienrolan. Unsa man, Franklin? Nagustuhan nimo ang t-shirt nga akong gihatag? Basta imong pinalit, ma'am. Ako mo gining apingan. Nakagusto ka ba? Mao ni pangutana ni mama. Nakagusto eh. Nindot sa ka makagusto da? Wa may smile? Sige na. Mangaon na ta.
Oy, nagtimi-timi man ka diha, Franklin. Nangisa ka sa tinunuang monggos dong. Maulay paborito ni Franklin, ha? Oh, mao na yang i-request dong kung muanhi siya. Mubo rin ka kalipay si Franklin nang. Oh, stoy hoy, ngano ka uy. Oo, wa na, oy. Dali, nay. Dapat na. Una lang mo dong, kay wa pa man kugutuma. Ganahan pa ko mo atiman ninyo, ha? Oh, layo ni mo ang sabaw. Magwa ko gamayng panaksan, ha? Aron mo isod lang ni mo sa imong sabaw, ha? Ayaw lang ko kayo palabig tagad, nay. Ay, lumdi ay. Bising nalipay yun na siya. Nga akong atiman nun. Doon na tayo mo yung understanding ni Franklin, Nay? Ako may gihimo niyang pinchitir mintras wa ka. Parehas ni Tagdagoy, Ay, Nay. correct. Gwapa sa day ko. Kamog yun. Samot lang ka seryoso si Franklin da. Wa di tay. Nalingaw ko nila. O sibog dire Franklin aron makalingkod sinang milay. No. Ano pa? Ay, nalang. Wa pa man kugutuma. Nalingaw palagi ko sa pag-atiman ninyo. Hutdan ninyo ang akong luto, ha? ug sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Kinsay mo sakripisyo. O palihog day ko no, og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.